Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Batahan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Minerva, minyo ug may duha ka mga anak. Niyang magpuyo sa Cebu City. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa sakit sa akong kamanghuran. Aron inyong hisabtan, ingon inyong mga panghitabo. Unsama, manglatog makipirting ni Lola. O anak, maong ikaw matug kag sayo ron ha? Okay? Yes, Mama. Yay! Daghan na ba kag slides dito? O nya, nasay monkey bar. Yay, ganahan ko na, Mama. Maong sige na, katog na. Good night. Good night, Mama. Oh, andam na ta na mga danunon, kay mga dito na ta? Andam na, Noy. Nahakot na tanan sa sakinan. Oh, na, hala, sige. Bugi ka na ta. Ikaw man maoy mo drive sa multicab, no? O, Noy. Oh, amping sa pag-drive, ha? Narabay mga bata sa kini mo, asas mama pod. O, Noy. Day, dali na. Excited ako, Mama. Sus ba yan yung bata, awi? Naibaw ko ay gabi ipagid kang excited. Doon na ta, Mama. Layo-layo pagid na. Milir mga bata, kupte! Ay! Ang gawa, Noy. Katong nakabangga ninyo ba? Nag-practice mo kuno to drive? Mao lagi. Salamat na lang ko nga waray kadaot ak pamilya. Alagin, Noy. Ya, okay naman ka mo ni Timinir ba? Okay lang eh. Na-check na Miss Dr. gani ha. Wala may maunsa si Jasa. Salamat yung taon, Noy. Kaya si Mama, nabala ka yung taon ninyo. Birthday rin taon niya ron. Mao lagi ingon do nga dili ta mag-celebrate sa gawas. Adto lang sa bahay. Kay basin maong nahitabo ni kay doon na pa unyay mas grabing mahitabo sa unahan kun. Gipadayon pa ta. Mahog yun, Noy. Adto na kita sa bahay ini. Dili ko ganahan kaon. May lami. Unsa ko'y way lami, nak? Favorite man na nimo. May lami, be. Unsa? Day. Nagdaot man si Inday. Umpot na ng bata, awi. Pilian naman kipagkaon. Kana day ganahan kayo niya mo imong ipakaon niya. Pero may man bitaw. Kanusa mo ganda na ako gipugos og pakaon nga di niya ganahan? Siya may moingon nga way lami. Ha? Jasa! Jasa, kaon na dire! Jasa! Asa naman ang bata, eh? Jasa! Jasa, asa naman ka? Jasa! Ni, aram gud kay ka din, he. Ganihara ko sigig sangtit ni mo, di man ka mo tubag. Jasa! Tubag ko no! Ning mga nangagi, mo ni ako nabantayan sa akong anak. Magsige lang siya kinuktok. Kung nako'y pangutana, mutubag siya pero taod-taod pa. Dili dayon makatubag. Usahay,
Awayan na mo sa kumbana, kay mubo manggod ko pasensya. Mao nang makasab-an yun akong anak. Ilabi na akong oras na stingkaon. Unya, matagbaw pa ko pangita niya. Unya, bisag kapila na nako tawkon, dili mo tubag, bisag naarade siya sa duol. Unya, Yung sa mong bata. Inday, hilom na, hilom. Hilom na, ha? da, kung gikasab-an, oy. Kapila ko magsikik tawag. Aron mo kaon na. Naares dol, digit mo tubag. Sam ka dayo, eh. Para ka na lang. Da, umasan na ako dapati, uroy. Ako rin gipasabot nga kumutawag gani ko, mutubag dayon siya. Unsa ang pagkasabot kung tas ama sa limog tingog? Sige na. Ako ni balag mo pagkaon niya. Mahuway lang dito kay basin o gikapoy pud ka. Sorry, Lord. Tungod sa kamubo sa kong pasensya, nakasabaan ko na hinuon ng akong anak. Pagit ko'y ayong pagkainahan. Minerva! Oh. Minerva, magdali! Nga naman ron. Minerva! Ano sa magkahinay-tabo? Dong? Ang tawa si Inday, oh. Mura manig nagsisyur. Ginoo ko! Dong, dadong tadayon siya sa ospital! Naay epilepsy ang inyong anak. Unsa, Dok? I don't know if present ba ni nga behavior sa inyong anak. Kanang repetitive movement, such as lip smacking, ingon man, rapid eye blinking, temporary confusion, ug kanang maghinuktok siya. Ginoo ko. Mao di ay. Dok, sa mahinungdan ani. It could be sa mga kaliwat or naa siya'y head trauma nga nakakosa ni. Doon na ba siya history nga na-aksidente siya? Unsa, Dok? Nagkahilagay ko sa kong nahibawan nga naadi ay epilepsy ang akong anak. Ang akong mga pangutana mo kining masunod. Unang pangutana, matod sa doktor, pwede ko nung nga kaliwat ni siya o baka ha na ay head trauma ang akong anak. Wa masab may mahinumdum nga naami kaliwat sa kumbana nga naay epilepsy. Pero, nakasuway mi nga na disgrasya, pero nagpa-check up man dayon mi adto og doktor. Ug matod pa sa doktor, okay rami. Posible ka nga nasayop ang doktor adto, ug wa mi niya ma-check up og maayo. Ikaduhang pangutana, doon na ba'y tambal sa epilepsy? O hangtod sa hangtod na gyud ni nga naasa kong anak? Delikado ba ni? Makamatay ba ni? Dili ba ni makaapekto aron magpuyo siya sa normal nga kinabuhi hangtod nga mudako siya? Ikatulong pangutana, unsa may angayang likayan aron dili ma-trigger ang iyang sakit? Luwas ra ba nga mo eskwela siya bisag naa siya epilepsy? Unsaon ako pagsiguro nga dili siya mauwawan o ma-discriminate sa eskwelahan tungod sa iyang sakit? Ikaupato katapusang pangutana, mahimo ba nga mula pa sa iyang dosage kung malimtan ang pag-inom sa tambal? Unsa masab nga pagkaon o lifestyle ang makatabang sa iyang kahimtang? Unsa man po'y mga side effects nga akong bantayan sa iyang medisina? Palihog, tabangi og tambagi ko, kini ang akong suliran, Minerva. Maayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa tong programa kini ang akong suliran. Once again, ani na sa bako si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako mutambag sa inyong mga medical, psychological, emotional ug behavioral nga mga problema kay usa man ako ka medical doctor, usa ka psychiatrist ug usa ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa mga sulat-suliran di kanamo. Pwede kanay padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or
or sa tong Facebook account, kini ang akong suliran, official writer's page. O dribas mong batan sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, ning Dakbayan sa Sugbo. Ang inyong mga legal mga problema, ato ni Elin Bathan ang bahala niya na. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw, imo to na ko ning basahe. Life is too short. No replay, no rewind. So let us enjoy as it comes. Why rewind eh? Ang mahitabo og karon dili na ni mausab ugma, kailangan ng pizza ugma. Ha? Ayo pinang ugma na lang ba? Nga nagkamit ang manyana habit ba? Ugma na lang next year na lang ta mag-reunion. Next year usa ka tuig na diferensya sa imong edad. Next year na lang kumatin sa tong reunion. By the way, kanang magatin og reunion na. May mga uban bitaw, banding na siya, banding ha, dili bullying. Purbida na ko natin ng reunion na unsa ba tong ating usa dito ng bully man. Dili maayo. Ang intelligence sa tao dili lang academic ha. Daghang klaseng basihan sa intelligence sa tao. Dili lang imong grado sa eskwelahan. Daghang basihan. Okay? So ang atong matatampo karong adlaw si Minerva. Minyo ni siya, may duha ka mga anak, taga Cebu City. Wow, musta naman yung mga taga Cebu City, no? Going back to our sender, si Minerva. Sa maning problema ni Minerva. Unang pangutana, matod sa doktor, pwede daw nga kaliwat ni siya o baka naay head trauma akong anak. Wala man sad ni mahinomdom nga naami kaliwat sa akong bana nga naay epilepsy. Pero nakasuway mi nga nadisgrasya pero nagpa-check up man mi dito dayon ug matod sa doktor okay raman mi. Posible kaha nga nasayop ang doktor ato wala mi niya ma-check up ug maayo. So ang imong anak mo ay ituhuan nga naay epilepsy. No, daghan man ning klaseng epilepsy naay grand mal sumasa kung may balaan, naay absence, naay pitimal, nga murag matter of seconds or minutes ra nga bawa kasi mong kagalingon. Ang kanang grand mal, tonic-clonic convulsion nga ang atakihon, kanang makuyapan yun, pila ka seconds or minutes, no? Buwa ang baba, manay kuyaw kayo, dili maayo nga mo drive og motor vehicle or mukat-kat og taas nga pader. Ang hinungdan aning epilepsy, daghan, no? Head trauma, sa pag-deliver, basig traumatic delivery, dry labor, or whatever, wrong presentation, dili sipalik, o infection. No? Ang pamaagi na mong mga doktor, pagsuta, kung ang usa ka pasyente naabay epilepsy, is amo ni siyang eksaminon pinagi sa electroencephalography. Electroencephalography. Kini siya, lahi ni siya sa electrocardiology, kanang EKG ba? Kaysa kasing-kasing man ang EKG. Ang kanang EEG, electroencephalography, ari na sa head na anay mga electrodes nga ibutang, depende sa brain waves, makita, especially sa usa ka neurologist, mahibalan kung naabay abnormal tracing ang pag-function sa utok sa usa ka pasyente. So, to confirm whether epileptic ba yun is electroencephalography. So, daghang mga hinungdan ani Ma'am Minerva. No? Ikaduhang pangutana, doon na ba ni tambal aning epilepsy? O hangtod sa hangtod na gyud ni nga naay akong anak. Delikado ba ni? Makamatay ba ni? Dili ba ni makaapekto aron magpuyo siya nga normal nga kinabuhi hangtod nga mudako siya? Naay tambal ang epilepsy. Di kasubo nako nga murag lifetime na gyud ni siya, no? Delikado ni siya kung ang ingnonta ang aktibidad sa usa ka epileptic nga tao risgo. Balitan mo lagi na mukat-kat og mga habog ng mga lugar, dili gyud siya advisable mag-swimming or drive og mga motor vehicle, motorcycle ba kuan. Makamatay ni kay he is more prone to meet some accidents. Makaapekto ni siya ang pagpuyo although ma-maintain ni siya og mga tambal. So sa may mga tambal sa epilepsy, no? Daghan, tigritol, no? Carbamazepine, no? Nay dilantin, nay lamotrigine, nay dipakot, no? Daghan kayo na yung mga tambal. Mamili lang mo, ha? Mo ni usa mga tambal nga akong iresita sa akong mga pasyente nga nay mga seizure problem. Ug akong balikon, magdepende sa klase sa seizure, ada grand mal, absence or petit mal o mga dili kayo grabe. Ang pinakagrabe ani kanang grand mal
epilepsy, no? Ikatulong pangutana, unsa may angayang likayan o dili matrigger ang iyang sakit. Maglikay kag kanang mga moving lights, no? Labi na karon Pasko, no? Daghang kayong mga dancing lights na mga Christmas tree, ha? Na mga disco-disco. Abuid lang may anak kay mutotok na siya mga dancing lights o mga lights nga nagtuyok, maka-trigger na siya og epileptic attack. Luwas ra ba nga mo eskwela siya bisan naa siya epilepsy, pwede raman siya mo eskwela, maintain lang sa tambal, o careful lang katuingon ako nga dili mag-drive o mukat-kat o muana ng mga lugar nga mag-swimming nga way kuyog, pwede ra gud pod mag-swimming nalay kuyog nga simbak kung katakihon ay makatabang nga di kay magsulo-sulo lang. Unsaon nako pag siguro nga dili siya mauwawan o ma-discriminate sa eskwelahan tungod sa iyang sakit. I-maintain lang og kuan ma'am. I-maintain lang og anti-epileptic nga medication. Akong balikon naatay carbamazepine, dilantin, phenobarbital, naatay lamotrigine, naatay dipakot. Daghan kay mamili lang ka, ha? Ug pindi po sa imong budget, no? Okay? Ikaw pa og katapusang pangutana. Mahimo ba nga mulapas sa iyang dosage kung malimtan ang pag-inom sa tambal? Unsa man sad nga mga pagkaon lifestyle ang makatabang sa iyang kahimtang? Unsa man po'y mga side effects nga akong bantayan sa iyang mga medisina? Well, naaman tayo recommended dose depende sa iyang weight, depende sa klase sa epilepsy. Wako ka kuan po pila po usa ka dako puning kining ingnon ta imong kuano imong anak, iyang mga anak na yang nasakit, no? Magdepende, napedepende. Kaya kami mga doktor, we will be guided according to the chronicity of the illness, sa weight, sa gender, mga anak, hanggang kuana. Ang lifestyle, kuan lang yun. Kanang careful lang. Pagkaon, wala may ginadili, gawas kung allergy. O ang mga tambal, wala may side effect. Basta kay recommended daw sa doktor, tumanon lang. Kung makapalta, di wala tayo mahimuad to, succeeding dosage, tumanon lang kung pila may dosage nga ihatag sa imong attending doctor. Preferably, ang doktor ani is neurologist. Ako, psychiatrist man ko, pero na ako yung mga pasyente nga akong gibisitahan og mga dipakot, carbamazepine, mga phenobarbital, na ako mga pasyente ani. Alright, so inot nakasabot ka sa mga speaker ni mga Minerva dinhi sa Cebu City ug ngadto sa libuan, millions nga naminaw sa tong programa kini nga akong suliran. Thank you very much. Kay nalipay po ko kay dimension may sa Catholic Mass Media Award dito sa Manila. Lipay po ko kay part ba po ko no gitawagan giteksan ko ni Ma'am Teresa Tirol ang atong scriptwriter. So congratulations dak kung unsa may akong gibuhat ma'am. Sa mga una na mention ko no dito sa Manila. So congratulations sa mga talents na to no kay grabe ato mga talents. So you have world class yung mga talents no. Okay, so from all basers sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio Mao Nationwide Tatakaraman. Daghang salamat o maayong Handumanan so sa kaap. Is this love? Feeling restless inside. Maayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking tipaminawan niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ini nga akong kaagi. Ako si Rain. Sa dili ko pasugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog pagtutok sa awit pinuguluhan. I think I'm in love. I think I'm in love with you. I think I'm in love. Tell me that you can't, tell me please, tell me that you won't. RMN Drama presents Handumanan so sa kaawit. Ano pa daw sayang kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga nagpuyo sa Cebu City. Ang atong tampo nagdasingan nga Rain.
Paskila ni ate ni mas college. Lagi, day. Dili magidunta ko musugot kay mahal biya kayo ni din Pero si ate mong gigustugod kay lagi. Nindot ko na ning eskwelahan. Tinuran naman sa day. Dahil afford naman ka sa ate ni mo. Mao isulti niya, pero dili na ko isalig niya tanan, uy. Mahal biya itong kurso nga nursing. Mangita akong paagi anong dili mapugatan sa atin nako. Day, ito diba? Nakisulti ni mo. Unsa man? Si Nia ba nga imong uyab? Oh, nga no di ay? Doy, ay lukloin, ha? Pero gusto lang yun akong ipahiba ni mo nga nakita na ko siya kausa. Kasi kuya ka parehas na ako. Unsa? Ako'y naginunta kayo ko kasultiyo ni mo ay. Pero gipanita naman ko na ako. God, ako lang gitanaw imong liho kung nakasulti na bas nili mo. Pero sa akong tanaw, marag, magyot. Unsa? Sorry, Ren. Pero di na rin ako kayang itago ni mo. Bayot ko. Unsa? Nagtuo magug kung naglibog lang ko sa akong pagkatao. Pero dili. Ang tinuod, dugal akong ingunani o indinaya lang giday ko. O gigamit lang ko nimo? Rain, gimahal ta ka. Tanan akong gipakita nimo sa una. Tinuod to, pero lahi lang yun akong kalipay. Nila. Mong, I'm sorry. Karon nga naibaw na ka. Kalimtin lang ko. Makakita kag lalaki nga deserve kini mo. Nila. Hilakan mo to ni mo, oy. Tangan pa kay laki, oy. Di angay mag-uol. Kani, tayo na in regards ni mo. Pero duda, kumurog. Isa ka ganahan na to. Unsa? Paglagot magod ka niyo, kaya bugiro niya. Kumaan ka ng ni chika sa kanako nga gibuli ka niya sa una o potot. Si Marky ba? Samot nga dili ko mainteresado. Nakanbag ko. Sige lang, nakamay dagdahan. Ay, ano kilak-kilak mo, ay. Iba dati mong beauty. Ray, sige na. Please. Sagot na ba nga mag-dinner ta? Ay, gahi ako ni mo, Marky. Di lagi ko. Please? Kay ba akong trip lang ni imo nako? Nala sa mo'y plano si mong barkada mong ako'y gitripan ni mo ron. Rain, promise. Nimura ko makafeel og ingon ani. Unta tagan ko mag-chance. Marky. So, mabigay na gud ka! Grabe sa term nga mo bigay ha. Basta kay kagbakbayot. Nakauna-una lang. Huwag may ngilad pang hatagan ako siya chance, diba? Sa akong tanaw, sincere man sad siya. O sa pa, wala sad ko'y uyab. Dili man siguro dautan kung mo-entertain ko glain, diba? Kami ka dyan. Pero, ngayon, taga sinoon. Ginana ka ni Marky, no? Secret. Ay, ganun. Kamara ka ng sikreto na ko. Ay, luhog sa mukha, B. Mag-andam na ko. Magkita pa mi ron. Pwesta ba nga, di ka? Anong magapak ka? Saan naman is Marky? Wa pa siya maabot. O lagi. Nakasiguro kung mubigay na si Ray na to ron. Basta, payag mo na ako ha? Basta, sugto na ko ni Ray to ron. Marky? Rain?
Kanina ra ka? O si buti pasabot sa ko na dungog. Rain, paminawan ako. Nasayop ka. Nasayop po sa ko na dungog. Magipustaan ko ninyo. Daan pa ko. Daan pag ikong tripra ni ninyo ang tanan. Og ako nga gaga nito, osad. Rain, paminawas ako. Ayaw na pakita pa na ako. Makitaan ko lang na markiha sa inyong eskwelahan, makatilaw gito niya na siya nako. Te, Ayaw na kipakigistorya na tawhana, ha? Likayi gina siya. Rain, please. unsa naman sad? Paminawa na ako. Para unsa? Para laing bakak na sa tang mugawasan ng baba ni mo? Rain, sorry. Gipasaylo na ti Marky. Ayaw na lang kong sa mukha pa. Please lang. Oh, no? Happy na ito mag-graduate sa college na. Oh, mag-happy yun doon. Lagi, dali agad kayong dagan sa panahon. Bitaw! Anya, naro kayo na dungga niya. Mag-very party daw tao na ito mag-graduate. Putungan ta na, oh! Ah, sige ba? Okay ra gyud. Oh, day. Una lang pa ninyo, ha? Say mo una. Dili ka madungan ako uli. Dili. Nakaikal ako yugon. Manakoy ni. Unsa? Manuroy, kagabi na aron. Ay, basta, oy. Ako na lang ba ito? Ano mo ko? Ay, palabi, ho. Pagbilin sa mong kagalingon para ulikin mo. Sige, na po. Oh, unsa? Ay, iso to'y naglakaw ay. Ay, mapauli na sad ko eh, kaya di na mada. Medyo lipong na sad ko. Rain, ihatod na ka. Oh, Marky? Naaday ka? O, malagay ko makakita ni mo ganina sa party. Ito nga ako, pero late ako nabot. Mao ba? Ayaw na lang, magtaksir ako. Gabiin na kayo eh. Delikado kay para ni mo nga muli nga ikaw sa. Nga, kung anak ni mo sa loob. O sa may kalahian ko, mauban ko ni mo. Parang mas delikado kung mangganit tingali. Mau salamat na lang. Rain, nahiba kong naglagot ya po nga nako sa kong nabuhat sa una. Pero, that was 2 years ago. Na-realize na ko unsa ko kasalbahis that time, knowing nga gikan pag ka nga broken-hearted ato. Unya, gipon ng pagin ako. Maayo kinaibaw ka. O gabi na mo, grabe nga akong konsensya to eh. Sige na, ihatod na taga. Nga may hunong ta. Rain, gusto lang ko masayod ka nga hangtod ka ron. Gusto paghihapon ka. Buwang kay ko itong panahon na, Rain. Inapada ako sa kong mga barkada. Ang tinuod. Doon lagi ko'y gibati ato para nimo. Pero nitalaw na ko.
Nahadlo ko. Hindi ko sigurado kung unsay ako na feel mo. Pero sa dihang gilikayan ako ni Mugsugod. Wa ko makasabot sa kong kagalingon. Gusto na kong magtarong aron mubalik lang yung pagtagan ako. Marky, Mahal ta ka. Mahal ti ka, ok. Bugok ko. Marky, Rain, please, give me another chance. Giyakan ko ni mo. Marky. Unsa? Kamu na ni Marky? Human sa ang gibuhat ni mo? Basin pa rin kong tinuod yun nga nag-usab na siya. Maunang dali kay ka masakitan. Tungod kay humok kay kag ilong. Dali kay ka mada. Aka na kay gisudlan na ni mo. Ayaw bigit pagilak-hilak ha kung pasakitan na sa ganang tawhana. Ate, Andam kong mamawi ni mo. O ipamatuon akong ati ni mo nga nag-usap na ko. salamat, Marky. Saan ako, Rain? Di, nagiti ka pasakitan pa. Tungod kay mahal ka. Salamat, Marky. Mahal sa tika. Is this love? Feeling restless inside you. I don't even want you out of. Bully na ako sa una, pero bana na nako kanon. 2 years after me graduate sa college, nag-propose si Marky na ako. Karon, miniyot na mi, o may duha ka mga anak. Dili na lang ko to, daghang salamat, RMN. Mao kita mga higalan kaagay ni Rain nga taga Cebu City. Uban sa awit ngayang kipangayo, awit nga regulahan. I think I'm in love. I think I'm in love with you. Ang mga kaagay gibata na doon sa radyo ni Jelly Hata, gabos sa direksyon ni Priscilla Raganas. Kamuusap mga higalag, mga sukin ti paminaw, kinasing-kasing ko kitapit sa papadao. Sa inyong nagkalain-lain, kaagay sa kinabuhi, kinaglibot sa usaga. Yeros lang nining tulumanon, handumanan sa usaga with care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmania Boulevard, Cebu City. O baga, ipadasa, handumanan official Facebook. Hanggang sa sunod kayon, daghang salamat sa iyo.